Gisaulog na sab ang laing kapistahan sa Our Mother of Perpetual Health nga iya sa Samahang Pag-asa ang community sa mga Pinoy nga nagkalain lagi lang kuman sa nagkalain-lain nga mga tao gikan sa laing-laing dapit sa Pilipinas. Apan kasagaran nini mga Bisaya daghan kayo nga mga pamilyang gikan sa Leyte, gikan sa Cebu, gikan sa Negros, gikan sa Kabisay-an ug Mindanaoan ug ubang mga igsuon natong mga Pinoy gikan sa Katagalogan region, mga amigog, mga amiga. Karon adlaw, Sabado, Agosto 19, tuig 2023, kipaygayon ang Fiesta sa Lions Club Park sa City of Ham Lake sa State of Minnesota sa United States of America. Ang may himo sa Santos nga Misa si Reverendo Padre Valencia nga taga Bae City, Negros Oriental apan sakop sa diocesan sa State of Minnesota. Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, aniya na usab kita nagkatigom sa pagsaulog nato sa ato ang pagpanalangin sa atong Inahan sa Kanunayng Panabang, Our Lady of Perpetual Health. Nindot ko na atong ato ang ngalan sa atong grupo. Sa itong grupo kanang Samahang Pag-asa, no? It's like the company of hope, a group that is always hoping always because we have faith in God. So, kanato pagtuo sa Ginoo maagunay kanunay nga nagtukmod kanato na di kita mawatan sa paglaom sa atong kinabuhi. Og aron mag-andam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga Misa, let us first pause for a moment and ask for the Lord's pardon and strength for the many times we failed to forgive. A reading from the book of Joshua. Joshua gathered together all the tribes of Israel at Shittim and addressed them, saying, "Fear the Lord and you serve him completely and sincerely. Cast out the gods your fathers served beyond the river and in Egypt, and serve the Lord. If it does not please you to serve the Lord, decide today whom you will serve. The gods your fathers served beyond the river, or the gods of the Amorites in whose country you are dwelling. As for me and my household, we will serve the Lord." But the people answered, "Far be it from us to forsake the Lord for the service of other gods. For it was the Lord our God who brought us and our fathers up out of the land of Egypt.
out of the state of slavery. He performed those great miracles before our very eyes and protected us along our entire journey and among all the peoples through whom we passed. At our approach, the Lord drove out all the peoples, including the Amorites, who dwelt in the land. Therefore, we also will serve the Lord, for he is our God. Joshua in turn said to the people, "You may not be able to serve the Lord, for he is a holy God. He is a jealous God who will not forgive your transgressions or your sins. If, after the good he has done for you, you forsake the Lord and serve the strange gods, he will do evil to you and destroy you." But the people answered to Joshua, "We will still serve the Lord." Joshua therefore said to the people, "You are your own witnesses that you have chosen to serve the Lord." They replied, "We are indeed." Joshua continued, "Now therefore, put away the strange gods that are among you, and turn your hearts to the Lord, the God of Israel." Then the people promised Joshua, "We will serve the Lord our God and obey his voice." So Joshua made a covenant with the people that day, and made statutes and ordinances for them at Shechem, which he recorded in the book of the law of God. Then he took a large stone and set it up there under the oak that was in the sanctuary of the Lord. And Joshua said to all the people, "This stone shall be our witness, for it has heard all the words which the Lord spoke to us. It shall be a witness against you, you should wish to deny your God." Then Joshua dismissed the people, each to his own heritage. After these events, Joshua, son of Nun, servant of the Lord, died at the age of 110. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm. You are my inheritance, O Lord. You are my inheritance, O Lord. Keep me, O God, for in you I take refuge. I say to the Lord, my Lord are you. O Lord, my allotted portion and my cup. You it is who hold fast my lot. Response. You are my inheritance, O Lord. I bless the Lord who counsel me. Even in the night my heart exhorts me. I set the Lord ever before me. With him at my right hand I shall not be destroyed. Response. You are my inheritance, O Lord. You will show me the path to life, fullness of joys in your presence, the delights at your right hand forever. Response. You are my inheritance, O Lord. Alleluia, alleluia. Hallelujah, hallelujah. Blessed are you, Father, Lord of heaven and earth. You have revealed to little ones the mysteries of the kingdom. Alleluia, alleluia. Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, Lord. Children were brought to Jesus that he might lay his hands on them and pray. The disciples rebuked them, but Jesus said, "Let the children come to me and do not prevent them, for the kingdom of heaven belongs to such as these." After he placed his hands on them, he went away. Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Ingod kita ipasalamat alang sa 67th wedding anniversary ni Manong Tino o ni Manang Emma Icabo. After Holy Communion, I would like to invite you everyone to join me in giving our blessings for them, okay? For a more meaningful and joyful life for another, 67 years? And of course, we will also pray for our sister Linda Johnson as she continues to
struggle and to fight against cancer. We pray for the Holy Spirit to guide the minds, the hands, and the hearts of all the doctors and the nurses who will take good care of her. And of course, we pray also for the healing graces for her. Okay? So we will all include that in our discussions. Karon, akong taas-taasan ang gamay na akong pumili, haron gutubo tayo. Kanang, kung naman mo maayo sa first reading, katong istorya sa unang pagbasa, kinudluto gikan sa Karaang Testamento, no? Unya, sa panahon to nga ang mga Israelitas ning tabok sila sa Jordan River. Nakaadto naman kung kulilan, nitanaw ko ang Jordan River kay dito mapod di-baptize si Kristo sa Jordan River. Abi jud na pagdako kayo na nakuan, nasuba, dili man di ay. Pero bagay lubugan ng tubig. Lubog kayo ang tubig, tingali tungod kay bago man itong niulan na ito. Unya, siguro mga 20 ra lakang, wala kas Jordan, gikan sa Israel, kaya kanang Jordan River, mo man na siya divide between the country of Jordan and the country of Israel. Muna mutanaw ka dito, mo na lang iwan niya, kanang kutsi diha, mo na di ang Jordan, diha sa Israel. Lami kay ipanghambog. Ay, nihato niya ko sa Jordan, di kasi Israel, hindi nilakad na nag-bite yung kalakad. Ituon na yun kayo, gamay na yun kayo, nagsunan na siya sa sapa. Jadi, habang nagani dalis kuhan sa hawak ng kalalom sa tubig niya, bunbun. Bunbun. No? Lamit na ikaligo nito kay bunbun, kung di nila punta lubog. Pero ingon nila, kanunay dito ng lubog ng tubig. So that's the irony of it all. Lubog na tubig, mao'y baptismo kang Kristo, pero nahimong klaro ang mensahe sa kaluwasan. That's the power of the tubig. O, makakita ka dito na ako dito ng mga sundalo, gabantay, gabasi na kung cross ka to Jordan. That's not allowed. Okay, so, mauto nga, sa Karaang Testamento, mamatoy promise sa Ginoo, magmutungo mo na ako, luwason ta mo gikas mga Egyptians o tagaan ta mo og iyong kaugalingon nga luna sa Israel. Nya, katong gibasa kanina, mao na to ang panahon nga finally the Israelites were able to cross the Jordan River. Unya ningon naa pa ganito istorya nga pag-cross ko nila sa Jordan River ning hukpa ang tubig to the point nga ning mala ang yuta nga naka-cross sila. Mura bitaw katong sa Red Sea. Oh. Mao gyud toy plano sa Ginoo nga ihatag gituman gyud sa Ginoo ang iyahang saad nga tagaan ta mo inyong kaugalingong luna sa Israel. Unya it's going to be a place that is filled with milk and honey. Kalami ang milk, di mataganag milk no mga Pilipino. Pero kanang honey kay tamis man na. Pero ang buot ipasabot sa Ginoo nga kanang yuta nga akong ihatag ninyo, kanang luna nga akong ihatag ninyo, no, is fertile. So fertile that you will have lots of fruits and lots of income that it's like you have milk and honey. No? May tungod to sa usa ka kanang yuta nga akong ihatag ninyo is very fruitful, dili mo magmahay. So mao na tong panahon nga finally natuman na gayud ang saad sa Ginoo kanila. So naka-cross na sila sa Jordan River. Pag abot nila sa Jordan, gitapok sila ni Aaron. Si Aaron siguro, o si Joshua day. Gitapok sila ni Josue. Unya, giing na sila ni Josue. Karon, naabot na ta sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Diingon si Josue nga, karon nga nakanya na tas pag-ong kinabuhi o pag-ong yuta, ayaw ninyo dad-adere ang mga Ginoo sa atong mga katigulangan. Do not bring the gods of the old people. Now, it is telling us that we have a God who truly realizes His promise, who truly gives His promise, and let us be faithful to that God. And the name of that God was Yahweh. Ningon si Joshua nga, tuo mo sa atong Ginoo,
kay nituman kayod siya sa iyang saad ug tinuod gyud siya nahigugma nato. Unya ning tubag po ng mga tao nga bitaw mutuo na gyud mis imong Ginoo. Mo ampo na gyud siya na ang among Ginoo. Unya pagahuman nito ningon sila nga kay ngano man na ilan nag-isaysay ang tanang mga maayong buhat nga gihimo sa Ginoo kanila. Unya ningon po si Josue nga unya kaniya naman tas pag-ong yuta ayaw pumugtuo anang mga Ginoo sa mga tao diri kay dili na sila mao ang tinuod nga Ginoo. Atong Ginoo mao gyud atong tuhuan kay siya mo'y nagdala nato diri ug nagluwas ka nato gikan sa mga Egyptians. Yan ning tubag po sila nga mutuo gyud mi. Yan ingon na po si Joshua nga unya ug mutuo dili gani mo mutuo dili mo taga grasya sa Ginoo. Kay kauban sa pagtuo grasya ug walay pagtuo kulang ang pagtuo kulang pud ang grasya. Ug mo supak mo sa Ginoo, supakot mo sa Ginoo. Uningon lang mutuman gyud mi sa Ginoo. Yan ingon dayon si Joshua nga kining lugar ug kanang bato mao na sa testimony nga sa inyong saad sa Ginoo ug duna na tay covenant sa Ginoo. So dito ang relationship between Israel and God was even strengthened. Mao na siya mao tong istorya sa unang pagbasa. Karon, maato po ta sa Ebanghelyo, kay lain na po itong istoryaha. Katong istorya sa Ebanghelyo, nagsulti nga si Kristo, kauban sa iyang mga apostoles dito, nagkabisi sila ni dagang mga tao. Unya, kini mga bata, ni dool kang Kristo. No? Unya, gibuyag sa mga disipulo ang mga bata. Ayaw ninyong samuka na si Kristo. Yan ingon si Kristo nga, ayaw, paduon na sila nato. Kay kanang gingharian sa Dios para ra pagyon ingon ni ining mga bata dayong iyang ibendisyonan ng mga bata. Unsa may buti pasabot ni adto ang buti pasabot ni Kristo nga kanang gugma o kanang disposisyon sa usa ka bata maunay magpalangit kanang magpabata-bata dili na makapalangit, no? Ato yan nang i-distinguish, no? Pero ningon siya nga kanang kahimtang sa kasing-kasing sa usa ka bata maunay makapahalangit. Ningon siya nga and the kingdom of God is for them. Dili nga ang mga bata rin malangit, ang mga tigulang dili na magipasabot kun dili kanang kasing-kasing sa usa ka bata inyo gyud ang amumahan kay kitang tanan ra ba niagi matas pagkabata, di ba? Oh, pero kani magkatigulang ta kana ato pagka-inosente. Di naman inosente, ignorante naman. No? Nga ningon siya nga, ang upot ipasabot sa Ginoo nga, keep that child's heart in your heart. That is what will bring you to the kingdom of God. Muna ningon siya, ayaw ninyong ipalayo ng mga bata na ako. Kaya muna magpatimaan ka na ito nga, ato yung kanunayng, we will preserve that heart nga childlike, dili childish. Childlike. Unsa maguna childlike nga kuan sa bata. Kanunay gyud din akong gisermon basta panahon na sa Senior Santo Niño. Ako na pong ibalik siguro nakadungog na mo ani ako kapirahan din ako gibalik-balik ka sermon, no? Kanang bata. Ngano man gyud ang bata nga lami man gyud ang bata ko goson sa bisag dili cute inog yung cute, no? Ingon ang uban, sus inahan ray mingong cute. No? Pero sa tinuod lang kanang bata, ganahan mo hadla sa bata. Ngano man? Kay kana magong quality sa pagka-inosente sa bata. No? Nga hinaot pa lamang unta mo naibot pisabot sa Ginoo nga hinaot pa lamang unta nga kanang pagka-inosente sa bata. Madalag yun na nimo hatos pagkatigulag hantod nga mamatay ka, imaw nay makapasulod nimo sa gingharian sa Dios. Unsa man nga pagka-inosente? Dili ignorante. Lahi man na. Kundi ang duha lang ka qualities ang akong gihunapunahan. Una, a child has a very pure heart. Kinsay may gatudlog binuhang sa mga bata. Kita naman mga tigulang. Pero kanang mga bata, inosente kayo. Pure kayo ang heart sa bata. Kung mahigugma ang bata, lami kayong bata. Unang ganahan tag bata kay pure makayo, no? Naabi tay gitawag nato kanang naagyoy kanang
naay sense naay kanang naay espiritu nga ang bata nga lami mo gyud bata. Nya usa may naas bata kana pong iyang pagka vulnerable. Tungod kay vulnerable ang bata, the child depends on the help of the strong. And the child, because of his or her vulnerability, trusts, kabalong musalig, kabalong mahigugma. Kinumdum ko sa bata ko, basta mulakaw ganis tatay o nanay, muhila ko. Kay gusto gyud kong muuban, labi nagkukutan og sini ug ato ba og kuan, merkado. Ganahan gyud kong muuban, nya di ko pa balon mulunang pagani ko. Muhila kog maayo. Pero the truth is, why does the child kanang muhilak man siya kanang iyang tatay or when the mom and dad goes away? Because the mom and dad is the source of life. And when the source of life goes away, the child is threatened. And so the child cries. No? Because there is that bond of relationship, of the innocent relationship between the child and the source of life. Nga ang buti pa sa Ginoo, hinaot pa lamang unta nga kanang ingon ana nga disposisyon sa atong kasing-kasing mga ay mahadlo kog malayo kos Ginoo. Naara unta kanunay magpabilin sa atong kasing-kasing is very strong, is very sweet, is very pure. Ako po ni kanunay gibalik-balik nga siaw nga mingon nga katukunong dito sa Pilipinas nga pautang unya diay usa ka kuan Bombay nga nagpautang nya ni duol kay ni atos kay maningil nanuktok sa balay unya ningon ang inahan sa bata dong ingin natong Bombay nga wala diri sa tatay nanay nimo pag abres putahan ningon pod ang bata ingon ni tatay ug ni nanay wala kuno sila diri ingon ana kay inosente ang bata. The purity of the heart of that child who doesn't really know how to commit sin. Kisa may nagtudlo niya pa ingon, ingnas dito sa tatay, ingnan nagpan nga, wala tatay nanay. Kita naman po. No? Muna nga, we should preserve the purity and the innocence of the heart of a child. Kita, kanya ito na, bata man ta. Naaputaan lang nga purity. Let's rediscover that purity of that heart of a child in us because it is always there. No? Usapod kabuta nga, second point, kining Ginoo, usa gyud si issue sa atong Ginoo nga espesyal gid kayo nga mingon kanang sa nahigugma siya nato. Ano yung paghigugma, iya gyud gipakita sa pagpasaylo. No? Para nako the strongest image of the love of God is His ability to forgive. Yeah, kining issue sa pagpasaylo, lami kaayo pero lisod. Labi na gyud kay og ang nakasala nimo o ikaw pa'y nakasala, no? Usa ka tawo nga mahal sa imong kinabuhi, duol sa imong dughan, duol sa imong kasing-kasing. Masakitan ka, unya maglisod na kag pasaylo kay nasuko ka. No? Pero mo ni atong tan-aw no, ngano man gyud ganis Ginoo, ngano man ganis atong Ginoo nga iya magud papasayloon nga bisag unsaon na kog ingon nga sakit kayo iyang gibuhat nako di ko ka tugkad sa kasakit sa akong kasing-kasing sa iyang gibuhat nako nganong miingon ra man na sa gyapon ay pasaylo gisayunan biya siya pero buot hunaw-hunaw gisayunan biya tang mosultian nas Ginoo kinsa may iyang gipasaylo kita giyon sa niya pagpasaylo nagpakamatay siya sa krus ngano man ka parenti kay agaw kanya nga magpakamatay siya nimo dili pero pagkamatay siya nimo ingon ana ang kalawom sa gugma sa Ginoo. Unya, katupang tawo iyang gipasaylo, ang iya pang tawo nga iyang gipakamatyan, mao pag yoy nagtukmod niya nga tos krus. Laliman ka. Pero gipasaylo gyapon sa Ginoo. Di gyud nato matugkad ang pasaylo, ang gugma sa Ginoo. Pero kita biya usahay inahan og amahan o igsuon o higala. Usahay dili biya gyud nato matugkad ang atong gugma og tinuod biya na naagya pud ang gugma sa atong kasing-kasing. Pasig nagtuo mo nga wala. Kitang tanang gigasahan gyapon na ng may ano gugma is it's good for us to remember and to rediscover we have that kind of love. Ang naka-diferensya nato kay mura niya kani kanunay gyud na akong giunahuna nga na ay mga manag-amiga, na ay mga igsoon nga dugdugan sa kuyog-kuyog
tinuig ng magkuyog. Labi ng mga igsoon o pamilya, sus ko, asa mo gutan ng tubo kundi sa pamilya. Kanang uban nahibulag sa ilang pamilya, pero kabalo magyud sila kin sa ilang pamilya. Naaman yun ng gugma. Sa kanang ubang mga manag-amigo, pinakatuig nang nagkuyog-kuyog, nagsuroy-suroy, nag-istoryahanay, nagkaunay, kundi hindi na sila napunta, no? Amiga kayo. Nagkaaway, nagkatulog, kaupat, di na magtingganay. Ang buot na kong ipasabot mga igsunan, may nang masabta nato ng tinuod ba ni natong tanan, maskin sa kuwa tinuod ni, no? Usahay, kanang masuko ta sa ato ang higala o sa atong igsuon. Ang magpatigbabagos ka tungo na huna, ang nasayop nga gihimo, ang kasuko. Nalimot ta, pila ka tuig tang nag-uban-uban nila nga nagkalipay ta nila, gipanas na lang sa 4 o 5 ka buok sala. How could you forget the good things that you had together, and for 2 or 3 times that somebody committed a mistake, you forget everything and mag-away na mo, di na mo magtingganay. Di ba? Nga naman, because the heart is no longer innocent. Kung innocent pala, parehal nas bata nga imong kasukan, hagkan lang nimo, tagali mo dulce, nalipay na usap. Bibuhata ko na ninyo, may ulit mo, oh, usap ako, bata. Bata biya ka, mura pinagingos Ginoo, na wala kay kasing-kasing yung anak. Pero my gosh, we have that kind of heart. Do not forget that. Ha? Unya mo na, usahay po, tungod kay nasuko ta, ang atong ibasi sa ato ang actions against another, katumang kasuko. Kung sabay mahitabo, di nagsukanay na nung samot. Di ba? It worsens the situation. You don't make it better. That's true. Muna nga maayo na nga ato nang mahuna-unahan niya. Pag makaingon ta usahay nga ay siya, sa tinuod lang ikaw, ako. Nganong ingon ana man ko nasuko man ko, ayaw siyang tanawa, akong tanawa. Ang akong kasing-kasing nga akong gibase, ang akong pagtanaw niya sa akong kasuko. Ang akong kasing-kasing nagtanaw pa niya base sa mga sayop nga iyang nahimo, wala nalimtan na nako ang tanang kaayo nga among ikauban. Think about that. No? That is the love of Christ. So just imagine na makasabot ka nga naman si Kristo, no, sa kailan nato, pero ni pasaylo siya. Unang, ato yung panahuman ato ang gugma kang Kristo. Si Birheng Maria. Nga naman yun na, sige masag uban-uban mo, hilak-hilak sa, bigo mo, ay, ako pa na, sukol na ko, ako pa na, nisulti na ko. Pero si Birheng Maria, nisunod ragod siya sa kaubos, sa kasing-kasing ni Kristo. A heart like a child. Humble kayo ang child. Dali rang malimot, dali rang mahigugma. Kaya ang kanunayng naasa, huna-huna sa bata, ang imo mang gugma, dili man ang imong sayop. Karong tigulang na ta, nabali. Nainumduman ang sayop, nakalimtan na ang tanang kaayo. Kaya nga naman ang nagpatigbabaw, ang kasuko naman, kana naman pagluod-luod. Yan ka na pagluod-luod, di man na childlike, childish man na siya. And it's good to recognize that in ourselves. Kitang tanan. O sagay, magluod magaling ko. Happy na ko magluod ganina. Kaya dugayan nagsugod. Di ba? Oh. Pero, alang-alang kang masuko. Kisa may sada masuko, ikaw rin kasuko niya. Perde ko. No? So, let's think about that. Kanang masuko ta, ikaw rin may perde. So, what do you do? Make the situation better. Ayaw pagpalabi sa imong pride. Because pride is the enemy of love. So, kita ra ba taas na itong pride? Kanang pride mo yun ato ang strongest weakness. No? Mauna nga, it's good to practice humility. That is the humility of a child. That is why ningon ang Ginoo nga tan-awa ra ng bata. Unless you have a child, you have a heart like a child, you cannot enter the kingdom of God.
Mauputong ipasabot ni Joshua sa mga Israelita na ning labang na o nakaabot na sila sa pagtuo sa gisaan sa Ginoo. Tuo sa Ginoo. Tagay ang Ginoo kasing-kasing nga timpos. Mao na siya ang leksyon. Ang atong application na sa itong kinabuhi, kitang tanan, di man ito perfecto. Munang niingon si San Mateo, niingon siya, be perfect like your heavenly Father is perfect. Perfect your love. And the truth is, kanang to perfect our love is a lifetime journey. It's a lifetime struggle. Kanang uban, natigulang na lang, di pagyapon kay balo may gugma. Nagkatigulang, kadagana ba ito dito, tigulang. No? Let's continue to journey to purify, to deepen, and to mature that love. Tanawa si Kristo. Tanawa si Kristo. Higugma si Kristo. Higugma ang Virgin Maria. Kaya mao na sila yung mga deep examples of faith. So, mao na nga nindot yun yung atong pista, kanang dunag yun tayo pista. Dili lang sa kaon, kundi kay makahinumdum tas mga pagtulunan. Mao na naatay mga nobina. Munang naatay mga painungon, munang naatay Senyor Santo Niño. Naatay pista ni San Pedro Calungsod o ni isa tugusa si San Lorenzo Ruiz. San Lorenzo Ruiz. They are examples for us of humility and love. Kanang mga santos, kanang dunay mga nobinag mga santos. Ayaw lamang tungod kay nobina dumigyon ug ngano silang na santos. So that's the lesson that we can learn from the gospel reading today. Let us continue to pray. We will learn to love the way Jesus Christ loves us. Amen. Amen. Let us all please rise. And we are now going to offer our petitions. Father, we pray that your people will be granted these prayers, and so we offer these petitions. For our Holy Father, Pope Francis, as he leads the Church in today's world, may God grant him good health and continue to fill him with grace and wisdom. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all in positions of authority, may God imbue them with a spirit of love as they make decisions that impact the lives of others. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all who live in countries suffering oppression, may God hear their prayers for freedom and give them comfort. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all this community of faith, may the Holy Spirit be our guide as we work together in building the kingdom of God on earth. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all who have died, marked as Christ's own forever, may God soon welcome them home into his heavenly kingdom. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Let us also pray for those who have hurt us in one way or another. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. O God, our Father, with open arms and open hearts, we offer these petitions. May you grant them in your mercy and in your love through Christ our Lord. Amen. Let us all please be seated as now we offer our gifts at the altar. Aking Panginoong Jesus, ako'y inibig mo, at pinagking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, pinamakaya ng maipagkaloob, mamahaling hiyas o gintong sinuko, ang tanging dalangin o Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko nawa ay gamitin, ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay bigyang pansin. Ang taong tulad ko, hirap
we all please rise? Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice of your hands, for the praise and glory of his name, for our good and good of all his church. Receive our offerings, O Lord, and transform them into the mystery of salvation, so that by its power we may be set aflame with the charity of the Blessed Mary, Mother of the Church, and with her may we be united more closely to the work of redemption through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, and to proclaim your greatness with due praise as we honor the Blessed Virgin Mary, Mother of Perpetual Help. Receiving your word in her immaculate heart, she was found worthy to conceive him in her virgin's womb, and giving birth to the Creator, she nurtured the beginnings of the Church. Standing beside the cross, she received the testament of divine love and looked to herself as sons and daughters, all those who, by the death of Christ, are born to heavenly life. As the apostles awaited the Spirit he who had promised, she joined her supplication to the prayers of the disciples, and so became the pattern of the church at prayer. Raised to the glory of heaven, she accompanies their pilgrim church with a mother's love and watches in kindness over the church's homeward steps until the Lord's day shall come in glorious splendor. And so with all the angels and saints, we praise you as without end we acclaim. Holy, Holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please remain standing. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Bernard, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit,
All glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom and power and glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Peace be with you. Lamb of God, Take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, take away the sins of the world. Grant us peace. behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy to receive you on my way, but only say the word, and my soul shall be healed.
Let us pray. Having received the pledge of redemption of life, we humbly pray, O Lord, that with the Blessed Virgin Mary's motherly help, your church may teach all nations by proclaiming the gospel of love, and through the grace of the outpouring of the Spirit, fill the whole earth. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Almighty God bless us all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go and continue to proclaim the good news of our salvation. Thanks be to God. Sing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieve. How gracious did the grace appear, the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. This grace hath brought me safe thus far, and grace will lead me home. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as I endure. As long as life endures. Amen. Give them a round of applause. Congratulations. 67, 67 years of marriage? Of marriage? 67, wedding anniversary. 67? Yeah. Naima, how many years of marriage? 67. Pila edad sa kamagwangan ninyo? 66. So sa ato pa, nataw siya the following year. Yeah. Thank you. O yan, tapos na. Okay na. Ha? Tulo ka man nagsuon. Ang tulo ka man nagsuon, kulangan pa nag-ulayang magsuon. Wala diha. Mga Ormocano, mga Bisaya. Taga Ormoc, pamilyang Mendoza. Pamilyang, so pamilya ha? Mendoza ra. Ang kagikan, ang dugukan, ang ugat. Ormocanon.
Natapos na ang Santos nga Misa para sa kapistahan sa Inahan sa Kanunayng Panabang. Muna ang aktibong mga namista na dere pamilyang Ralios nga gikan sa Bohol og Kansuhong Talisay City, Cebu. Napo na rin pamilyang Retolia gikan sa Ormoc City sa Leyte. Ang kulang lang diri si John Retolia ilang anak na diri ang amahan og Inahan. Ang ugangan ni Chinchin o niya daga pamilyang Kanyete naasa diri wa lang diri si Bus Doming na diri ang asawang si former Kapitan Lilia na diri ang mga sakop sa Samahang Pag-asa choir aktibo ni nga mga sakop sa choir officers and members sa Samahang Pag-asa ang grupo nga mo'y nagpasiugdan nining Inahan sa Kanunayng Panabang na diri si Chuck na diri si Ninita diri napita mga amigo mga amiga muna ang mga nanambong sa Santos nga Misa nga gipasiugdahan ni Reverendo Padre Vic Valencia. O human sa Misa kining inasal mo ni identity sa mga Pinoy sa Amerika why dako nga party kung why inasal. Fiesta man sa Inahan sa Kanunayng Panabang inasal usa ka buok dako kayo. Unya mo ni ang mga pagkaon nga giladlad rin napita nagklase-klase mga pagkaon na si Gloria Ralios McCarthy. Kini mao ni ang pansit bihon nga giandam sa mga aktibong pwersa food committee sa Samahang Pag-asa pagkadaghanang pagkaon sa tibok Minnesota kun magfiesta kini silang grupuha ang Samahang Pag-asa grabe kabungga why limit ang pagkaon why limit ang drinks dili tinakos-takos unlimited ang food unlimited ang drinks mga amigo mga amiga parte dyan nagkana tanawa ini kuman pa yung pangao di ba mahurot dadon bring house yun why limit bisa kinsa pwede makadala buutan kaya mga organizers leaders and officers and members sa Pag-asa nga grupo mga amigo mga amiga doon sila mga cake ikabanching ko na din nga katuigan sa pagsilibrar sa kapistahan sa Our Lady of Perpetual Help mo ni ang mga aktibo na si Len Kanyete dere taga Ormoc yapon ni pertilikan ng mga taga Ormoc dere o kini si Charito o taga Ormoc gyapon ni Mendoza ni siya pagkadaga nalimot naman ko pagka minyo nani okay ni dara mama ni Malinda Carter na dere si igsoon po ni Charito og ni Faye na dere si akong inahan na dere si Tatay Billy Tatay Tinong o si Ninita si Chuck na dere daghan kay mga pagkaon guys nga gipangasiudahan sa pagpangadi ni Reverendo Padre Vic Valencia before mi nangaon o mo ni naglaray nagliter U ang pagkaon ang gibutangan sa pagkaon nga lamesa parte nako adre ni siya sa Lions Club Park sa City of Hamlet sa State of Minnesota. Adere nang asawa ni Jongjong dara nagandam na sa iya mga anak. Adere asawa ni Jongjong nagandam sa pagkaon para sa iya mga anak. Nadere mga aktibong officers and members si Len Kanyete o si Nancy in Cabo Pam nasa dere. Mao ni ang mga nag-andam ron or nagsige na ni sila pangwa sila mga kaunon kay perti mga daghan na makapalibog man ang ilang pilion dere. Daghan mga Pinoy diri nga nga minyo mga puti mo ni kani mga batan-on mga puti na ni mga mix na ni sila mga Filipino Americans sa niyang ubansad bisita sa mga Filipino Americans dali ko igagaw diri ako igagaw si Agaw Frida Kindaw Lobon Sheffer yung banang si Dan Sheffer naron diri na si Gina Bats na diri si Gina diri si Mami Sophie Amas Hidi diri si Esper Flores Kubachit bago na nag-apelido siya ang lubad nga taga Santa Ana Barili Cebu si Mami Sophie taga Hinatilan Cebu pero kani si Gina taga Jinsan General Santos City mga amigo mga amiga mo na nag-andam ni sila or nagsige pa sila linya kay linya tabay mo gini ang ato sa mga Pinoy nga mulinya magita mga on na human sa Santos nga Misa para sa kapistahan. Adre ang sila si Nanay Lolita o Yambana. Ika pa rin siya sa boundary sa Minnesota o Wisconsin. Nanay Lolita kumusta nay? Buutan ni si Nanay Lolita Nanay siya ay RV sa una RV. Nga pwede ka matulog sa ilang sakyanan na higdaanan. Nanay Ima in Cabo, nagsaulog siya like 67 years of wedding anniversary si Yambanang si Tatay Tinong in Cabo. Onya, nadere si Fee. Si Fee,
Gikan pa ni di bakasyon gi sa Ormoc nga bago pa ni nakabalik. Oh, Faye Mendoza Solian as nanay Lilia Kanyete man pero naghana na mga bata nagdala na mga pares sa mga Pinay, ang mga Amerikano. O niya, nadre si Arlene Daos Orebelio Cavalier, nadre si Marlene Serrano Meller, nadre si Ara, si Aaron Cavalier, sus, dako na kayo, pero tining gamayang bata sa una, si Aaron Cavalier, bata pa kayo sa una, cute. Eskwela siyang nursing ron sa first year, second year College of Nursing. Mag-nurse ni si Aaron Cavalier. O niya, mo ni pagkita na balik ni 2 years na 3 years na magkakita ni Arlene Daos Orebelio Cavalier, ang taga Sambales, Sambalinya, na ako ang amiga buutan maayo ning amiga si napo diri si Angelina Nelson. Napo diri si Angelina Nelson. So daghan kay mi diri nga nagtapok-tapok magka-reunion lang kun panahon sa fiesta naka-timing man kalabyo kong state of Minnesota. Mao ni ang pagkapangaon sa among bisitang pare si Reverendo Padre Vic Valencia taga Bai City, Negros Oriental. Siya mo inihimo ni officiate sa Santos nga misa. Sakop siya sa diocesan sa Minnesota State. Dadara ang managsuo loving kayong managsuong Mendoza. So mo ni ang mga bisita ang mga nangaon atong ipangsampit sila nang lingi man dadare ang tulo ka grupo, ang tulo ka manahigalang si Gina, si Esper, si Mami Sophie Idhidi, Angelina Nelson, mga TikToker nga grupo ng lingkod dali, mga TikToker, mga vlogger nga di adere nga lamisa. Apo diri si Colleen, napo diri si sa pamilya si Colleen, ang mama ni Malinda Carter. Malipat ako ngan aning iyang mama ni Malinda. Kaon mo dia why limit niya itong pagkaon diri na si Ninita Wills, diri si Chuck, si Ninita Wills Mendoza gyapon ni pagkadaga igsuon nilang charito nila ni Faye o mga igsuon. Adre akong inahan ni naginusaram ni akong inahan og kao si Mama Medium, adre yung mama papa ni John sa Retolian, adre si kanhi Kapitan Lilia Kanyete, napo diri ang taga Barili Cebu si Tatay Tinong in Cabo. Balikan nato ang ilang mga pagkaon diri adre lang cake nga giko ang mga cake nga ilang giandam, mga sudlanan na adre pagkaon unlimited ang pagkaon guys. Wa limit ang pagkaon rin napita. Unya, di adre mga batanon, si grupo pamilya ni Jongjong, Cayetano ni apelido lang Jongjong karon. So yung mama Mendoza, Jongjong Cayetano Mendoza, iyan yung pamilya dire. Adre pamilya Ralios, si Tatay Billy o si Nanay Badin Dopa Ralios, iyang anak nga si Gloria Ralios Macarte. Mga taga Kansong, Talisay City, Cebu. Shout out sa mga taga Talisay. Adre mga grupo sa mga batanon. Mao ni ang lugar diin giselebrar ang Santos nga misa ug ang fiesta sa Pag-asa nga ang ilang patron si Inahan sa Kanunayng Panabang, nadre si Aaron nadre si Arlene Daos Orebelio Cavalier, si Marlene Serrano Meller nga usa ka Ilocana, tapos si Ara matod ko Aramina, yun sila si Aramina na si Arlene taga Sambales, yung best friend BFF. Di karon akong gitaparan sila si Arlene, nag picture mi diri, pusing mi diri niya human. Ipasagdahan ako sila kinangaon na ibalik ko diri ni Father Vic kay yandaman siya pagkaon ni Dora Garciano Gomez, asawa ni Dominic. Si Dominic na late o gamay si Dominic waning kamera gako kabildo gastorastorya ni Dora, ni Agaw Frida, ni Sis Perla Kindaw Gurinhagen o ni Reverendo Padre Vic Valencia. Amo silang gituparan og nagkukabildo mi kabahin sa mga plano nila sa Pag-asa nga grupo sa sunod fiesta na sad kay mura ni ang taga Ormoc mura sa taga Bohol ini ko mag-fiesta mangandam na sad ni para sa sunod fiesta ingana na mga taga Ormoc sad matod nila. Kaway-kaway sa Agaw Frida, ang former teacher, elementary teacher sa Bogo City, Cebu. Taparan ako din si Olivia Kahiyang, supporter daw siya ni Lara Sabal, diya sa Ormoc. Ang uban,
supporter po ni Jose Torres Gomez o ni Richard Gomez. Matod pa ni Olivia, supporter gid siya sa mga larasabal diya sa Ormoc City, sa probinsya sa Leyte, mga parente. Mao ni onya karon dituyok ta diri sa unahan, tan-aw ta diri sa unahan pang ato ni pusing man ang duha ka vlogger, si Mami Sophie Amas ba to? Guerrero ba niya iyang apelido? O ni Angelina Nelson, puro ni mga vlogger. Mga monetize na nila ang mga Facebook account, ha? Monetize na nila ang Facebook account. O niya, maingon din na sila nga yakapin mo si vlogger Gina Batsa, yakapin po rin mo, message po rin uban nga account me in. Mao niya mga mensahe sa mga vlogger nga i-post nila sa social media. Yakapin mo, tala king, tala queen. Mo na ilahang mga ipangsulti nga star sender, queen, star sender king. Si Mami Sophie, nangandam na ni kay daghan na ni siya i-upload niya nga mga video gikan diri sa kapistahan sa Pag-asa. Nadari ang bagong minyo, si Esper Flores Cobasic, nga taga Santa Ana nga barangay sa lungsod sa Barile sa probinsya sa Cebu. Hungit na sa Mami Sophie. Karon ako na ning torno mukaon sa ako kay di man pud pwede nga sila ray mangaon, mapas mo sa tanidola akong mama kay tagaan ko niyang napkin, tagaan ko niya og paper towel, ningon ko okay ra ba, okay ra ni kaon na ka, ningon siya ni kaon ako. So mo ni nga ako rin ni kaon pero limitado na ni akong kaon kay high cholesterol naman taron. Di man para sa una nga wa patay cholesterol nga daghan, karon daghan na. Unya mo ni mga behind the scenes nga mga photos, behind the scenes nga mga photos mo ni mga aktibong nag-apil sa novena. Unya mga officers and members na sa Samahang Pag-asa. O di la ko memorize si Dora aktibo na Dora Garciano Gomez. Muna usa lang sa daghang mga aktibo, daghan ni sila nga mga aktibo ug ako i-mention, di man pud ako ma-mention tanan. Ngano man, nadiha si Nancy Pam, nadiha si Angie Cayetano, nadiha si Jongjong Cayetano, nadiha si Jongjong unya sa to usa. Jongjong ang usa. Nalimot man ang tanit ay. O basta mo ni mga aktibong officer and members sa Samahang Pag-asa, ang Filipino community nga gilangkuban sa pinakabaga nga Bisaya. Unya fiesta nila Agosto na. Sa Inahan sa Kanunayng Panabang, ang patron nila Lady of Perpetual Help, mga amigo, mga amiga, ika-25 nga kasumaran sa kapistahan sa ilang mahal nga patron. Ako na sa ning mahal nga patron, ang Inahan sa Kanunayng Panabang, ang Inahan sa Kanunayng Panabang, Our Lady of Mother, or Our Mother of Perpetual Help, ang sangpitunon sa tanan nga manggiloy-on sa tanan, mutabang sa mga taong nanampit sa ilang problema, nanampit sa ilahang mga gihangyo, mga petitions, mga pangalia para sa dili lang sa ilang personal, kundi sa ilang pamilya, sa ilang mga kaparintihan o kahigalaan. Okay, hangtod sa sunod fiesta pohon. Daghang salamat sa inyong nindot kayo nga preparasyon ang bunga nga fiesta sa Minnesota. Hangtod sa sunod fiesta.